Karon di ay? Daw. Ngaon ka ngaon. Oy, kuan nga nung wala pa man kani adto na. Makadumdum ko ani nga bulad ba? Mao ni konsumo na mga bulad nga trabaho pa research sa una. Daghanay lagi nga ani unlimited lagi. Ano na nga bulag tamban, di ba? Lako na sa manoy. Mag-graduate na kag daycare, Seb. Ha? Mag-graduate na kag si daycare. Oh, sunod ugma. Harus ang graduation nilahan. March, manata, March 11. Sa'yo, no? Diyan makapokus na kong trabaho diyan. Manikuan. Plano na kung malarga Manila. Oy, bisan duha lang kabulan. O tulo. Wala ka rin nakaka. Tuwit naman to. Ang summer lang ba? Lola. Ngaon tate! Hinatag ni Hani. Ellen Adarna, sinubal si Andy Eigenman at Vilmar. Uwi kayo na sila, no? Sa best friend pala niya na si Perdilas Jew. Ayon kay Ellen, don't blame a clown for acting like a clown. Ask yourself, Ay, naaman na ikad diha. Ngaon ta! matapos Sa mga kadya part! Count ta! Amang sa baby statement ni Perdilas Jew kamakailan. At doon nga ay na-brought up na kaibigan pala nila si Girl Abang. Sinisisi ni Ellen si Andy at tinawag na isang clown si Vilmar. Grabe, no? Ellen Adarna, sinubal si Bitabangan nila si Andy. Vilmar. Matapos ang issue nila sa best friend pala niya na si Perdilas Jew. Serious, di ko na kabalik kita dahil nga. Di man sa kuan. Bukan na lang ang uniform. Na-receive na ni mo ang Gcash. Nasend na? Balak sa Manoy. Mangawat kong lumpia ni Manoy. Si Manoy, no, kay Manong dagay ginabati sa lawas kay Basado. No, si Manoy dagay ginabati sa lawas kay Basado. San hago kay sa Wala po na bisan og gilot gyud ka no. Basta ang gani. pahangin. Maligo. Maligo. Iya kaduwa mo tanon niya mga ugat mambuto na. Lukan gani mo kanang kalagan na. Oo. Ana. Huwag ka nabibigla
pero niabot sa time nga di na ko kalakaw, nasiko ka sakit. Ultimo hikapon imong paa, pero hindi na mahikap, pero ngut-nguta. Hila ko. Valentine's, so kalaang. Ito ka na inana, oy. Mangkuko daw na. Unya, nibaba akong potasyum. Uy, kusog akong tuhod. Kayo ka man tagag malinawon pero kay naghanay man lagi marites. Mao nang maglisad mo mga buang-buang. Kay kanang kinabuhi sa ubang tao inyo man bantayan imbis kay ang inyong